adlaw na niatas sa paghimo og panyawan haplas makigsunan. Kapabor gyud nasa probinsya no kay dili ta kapalit og mga panghaplas na gipamaligya. Kay naa naman ta diri, manguha naman ta sa ato ang silinganan o sa kilid ni atong panimalay no. Okay, ato ni paymuslan labo na pa ni mga sagbuta. Kayo magdaghan ng tao ning kalibutan no, wala tay makuyam. Wala tay makuhang sagbot o tambal sa ato ang kalawasan nga herbal mga gisuna no. Moabot mo higayon nga mudaghan ta ning kalibutan na yung ani na lang ta no, lamintas na apa ni paymuslan nga napataning kalibutan mga gisunan. Okay, mao ni maghimo tag lana no. Kani kaning lana mao po ni usap ni makatabang sa atong kalawasan no, haplas ikan sa lubi oh. Okay, mao na no. Ang itos mga gisunan. Kasagaran hintigo mo kumaog. Hintigo mo kumaog. Kumaog mo himog lana no kay labi na ang taga probinsya, ug ikan sa probinsya. Nagunay mga idea sa paghimog lana. Okay, yung nani na. Akong ipagod ba kay lami man ning lunok unta kay napagod kay akong ipagod aron di madali nga mapanos di mabaho ang akong lana no. Muna style na kuna nga mapagod ang atong paghimog lana kay kanang pagod ba kanang luto gud kayo no. Okay, mo na diri ari ta padung sa panyawan na punuan no. Kani punuan dinhi panyawan ko ano siya kanang talisay. Okay, diha lang katay ang panyawan ako diha ako gitanom sa yang punuan then katay sa padung sa taas daghan ni kaya magisunan bisa tong gusto ngayo pwede ari diri atong tagaan mo. Okay, pananghil lang po mo kay lisod mo lang manguha mo limnanghil matay mo lang yung potlon dito ng bagon ano kanang yang kuan dito ba padung sa taas. Okay, na manad to mantas panyawan ani na puta sa turmeric mga isunan. Mao na no, luya ang dilaw pero kanito adi dilaw turmeric nito di dilaw lahi po ning turmeric yun ni gyapon. Okay, mano manguha tayo na po na diri pwede ta mamalit mga isunan no, natanan diri sa akong silinganan. Di kay silingan sa mga tananom sa akong silingan nan ari nga kuang dapit ba palibot sa akong payag naa ni diri pananom nako mga basaan na to no ikang punuan ito na pong panyawan ikang punuan basaan mo na to na hinlo ato ganang ihaplas ato lawas ginanglan min naglimpyo kayo di ba. Okay na ato ginang basaan okay ang dahon labay ang dahon yung ilabot siya pero kaning dahon ko no katabang ko naay katol-katol ni mga ko nang dokon naghaplas ko ni mga sakwan yung katol ko daghan tag panyawan diri dili na punuan atong himuon di ba. So nang ko di na maghiwa na ta no hiwa tana kaya ato na isud sa sudlanan nya butangan nato og lana og alkohol humot ng lana butangan to alkohol na to luno ng lana kay animahot ang kuan tambal na antag wakwak ganing wakwak kuno mahapas nagrana daw joke ito. Okay, ate soda na no mo to sila na simito na nato kun nga sila kuan sa kadaghan no aron masuod ko diyan nanubram na ako kay daghan tag panyawan ato pa nasubraan. Okay, ang luya po daghan po tari di na ato po balabanao no kay gambay naman tag sulanan gamay ra po tag himong lana alcohol gamay ra po di mo basa ra po nang dugay no mo kuam na siya mo increase mang iyang lana o alcohol nga tayo butang mo na basa man ang panyawan o ang turmeric no dugang ang iyang katas sa lana o sa alcohol mo na diha kay mapuno ra na di madugay pinag-adlaw. Okay, na tanag alcohol magisunan dayon lana pod kini lana ni usa kung hinimo itom na siya kay paluto pa kayo ni baho lagi kaya hilawon ko na to ano puti pa mabaho ang dali. Okay, kini atong iluto na to aron mudural og dugay ko di man na baho kay na alcohol apoy panyawan og kanang turmeric ano na siya mahumot na siya madugay. Okay, mo na kung say tambal niya ni tambal sa sakit sa tiyan sa katol-katol o kanang gipanuhot labay sa ulo o daghang yun igo ni no kaning panyawan nga 1 haplas may gisunan o magpahimo mo diri okay lang maghimo mo diri ari lang diri kay free.
Okay, salamat. Adlaw ka tanan. Bye.